Lugaw man day na. Lugaw rawan. Ikanin sa man idaghan makapagkain. Ano mo taglugaw rawan ko? Makakaan ra ka gana, ang lisod ka, ang samay ko na. Pag ingan og na kay bation ha kay mo report ko dito. Ay gunay mo dughan. Di agkuan ko no mauli na nga. Kani ko no sama doon. May mag may mo gas mga yelo. Pero nang nangayana. Balik na dun. Kinakaan nila. Nahinay ra gud, balagan sa kami human. Asang gipaulis insist mo din lupa kay di man pwede na nigduha. Stricto man jud ani kay na naman kay samad, di man paradas ni agi nga pa. Ako ra gud ani gaman ug bisita ko no slim nimo alas 10. Da kanang kuan. Ugma si insin na pod. Da basig uli na kog Biyernes o Sabado. Kaluoy madalton. Sila ka mawed na di. Sus ado kagaudan ng bill dang Ginoo ko dang. Bill ra na dang na daghang kaduwan. Di ba nga magwajig ka lugaw. Mangit aral gig anda na gig na kunoy kuan kamaus insi basta na nay billing statement adto kagaudi hang bilbil lagi. Ngana ara nang imong kaugalingon nga maka recover og dali. Dubala diha. Adto kuan kay kwarta mapangitaan ra na ag mga tao gani dadto o gani sila GL pa sige pagpangita. Di na ka na la pagampo na la. Pwede man kuno makagawas man bisag nay balance pero marag promissory no. Dako bitoto atong gidawon sa GL. Sige na ka na. Ana lugaw. Pagka ag protein aron mabas kag ka nainom na kagatas gani ha. Nay na dira gud pero mo agtiil sa kan agtiil tabangan ka na ha ikaw ra gusto nimo kuan nimo kagalingan ang isa ka pa gamay saka pa adyo pangasag kang kamot karang sakto na kana okay kuan pa gamay pa nakana ni kana. Aro kung di mo sakit ini ubo, ipaud agunlan. Nada. Practice. Okay na, kaan nila. Pagampo na. Kuha sa ka ng oxygen. Ano sa'yo kuhaan? Ano oxygen? Ayaw. Ano kuha? Kaya sila yung nagbutang diya. Ayun na. Ano na kuha? Kaya muing nga natag kuhaan o kuhaan na. Muing na sila kuhaan. Kasi kayo muna din sa mga luma. Kasi kayo muna. Tapos Agnar, dyan sunod, tudluan ako. Ako na po yung makuan. Maghuwa tartagan sa update. Nakuha rin ticket? O pa. O pa ko na kuha ticket, kaya sa kang huwatan nga basag-basag na. Bro, di ko giinom. Ha? Kita ng abaga. Ang kay balian man ng sakit, yung mga abaga, yung bukag dari, gibali man na. Pero maabrig heart, makuha gamong heart. Agari, bali ni. Pero kunik na pud na, gihakta na pud na gutong ingan si Dok mura kunog alamri. Pero makunik ra pud na si Jam, unod ra man na basta maado na ka. Mo nang kaon jud ka, hinahinay ginagmay. Sakit lagi na. Sakit gani gaho nga pila ra to kana pa ba? Dugay gani po kuna kuan sa sakit. Na ulian. Pero okay ra na. Salig ra gud sa process. Ingan naman dyan naman sa healing process. Kasi na kayo. Nahinay ra. Gamay ra hungit pero gamay ra tuntun nga na kay nahinay ra kay kuan pa man imong tilaok bunog pa. Bunog pa lagi na. Sa intubation nimo katong pag tubo ba si mong baba. Sila. Tuo gising na niya. Naglaro-laro gani mong mata pag adto na mo. Gising na pag-abot na sa room. Sige na kung sinamok. Nga? May patang-tang na. Mga tubo. Hindi yung pwede. Di pa na pwede.
Muro di gwa ra. Mura lagi 1 minute ra ka nakatuog. Ingin bitaw ko nimo. Ja, pati nga nakatawag ka. Pag-iinom di ay. Yan na. Ja, bitag sa jugot to. Nga lagi na mo tayong tinadang giingan nimo no. Inig pidang nimo sa mata, inig mata mura ra kag 1 minute ning tagpilaw. Now, Muro ka tagpila ko dyan ha. mo na? Ako. Sa hindi ka na may wire. Maglibog ka no. Maglibog ka no. Ha? Dugay ka kasabot no. Sa anesthesia na. Hindi nga na may wire. Mura laging naglibog ka eh. Ngano ba ni? Nga na. Dugay pa ka naka huna-huna nga. Naoperahan na di ay ka. Kaya ang gagawin nga ni din sa ICU. Daghay mga kabil-kabli. Mas gani mo ni upang langkata. Ha? Mas gani mo ni upang langkata. Aga ko gani. Mura po ko kato ako na. Mura po kuon. Basta nalangkat siguro to na. Basing. Kaya ang kamot kag-iipit man. Ipit mo po itong pikas. Kaya manglangkat lagi. Kaya mawa mo kasi mong buot dana. Tungod sa anesthesia ba, mura kang nahubog. Hinahineraton. Tutbrasan ka na ha, hindi ka magkaon. Mamumugod. Hara mag-imong mumugay. Dalayan. Gida man kanila diha. Imong pangmumugay. Nahinera. Lain na mo diapir. Nagtiraman ako mangganit po sa una. Ito. Katas bugan. Makalawang sakad. Nagtiraman basta makaihi. Pero siguro, to. Ngiingan makaka nga o kakalibang. Kaon pag isda. Parisi. Wala gamay kaya rong napoy protein. Katong gatas. Agim. Kuan gyapon kag tubig. Kana kontrolado gyapon imong giinom nga tubig. Para sa una ba nga sa ka litro. Nga naman kuno to nga di makapaim nagdaghan sa una. Manungusan. Kasing-kasing. Asa tang? Ladyo ra ba tos nursing station? Di lamang ko matug, harap ng atungan. Iyaw. Lagi. Maglat man ko, matug ko. Magsabot na Miss Insi, kaya arong si Jan na pod ugma. Nahumpuli. Kaya arong ako na po'y matug. Daan ni Kwan, ako na po'y puli. Si Jan na po'y matug. Kaya ko lang ng tabernis. Di pa, basta di pa ni mo ma-reach agi mong oxygen. Huwat patas resotron. Kani ba yung oxygen, di pa na matangtang, di pa kakagawas. Kaya, taas pa mo kunog imong grado sa oxygen, nubo pa mo oxygen sa imong lawas. Adyo na ang nagdaghan, i-relax mo na huna, mura ra kag nag-staycation ba? Kaya arong, kuan, imong lawas dali ra maadyo. Sige na, hinahinay ra ko dagkaon. Pag ingan ra mo inom na kag tubig, kakang tagadan kay, sukdun man kuno dari, pila imong mainom. Gamay ra siguro imong nainom. Ini mo nga kakaihi. Ning kunik man na, ning kunik, ning chat man na ag taga nurse. Gamay ra kuno imong ihi. Sa kapang isda Bangus na siguro na. Or diwit-diwit. Bangus na dang, bangus. Tanaw, basig na ibukag ha. Napagkaan sa diha.